mas mapalambot pa ang sektor sa atong mga mag-uuma. Ato po pagpanimbaya sa atong National Director sa ATI, Director Alfredo S. Aton, Director Carlin Sicollado, sa DERFU 10, kang Director Carlota Madriaga ug Director Carol Baharla, ang atong mga Regional Technical Directors sa DERFU 10. Of course, ang akong pagtahod kang Director Maria Lydia A. Chavez, ang OIC Center Director sa Agricultural Training Institute, Regional Training Institute 10 na hinahimutang sa El Salvador City. Hi Ma'am Lids, malambong buntag. Karong buntaga, paghisgutan nato para sa ato ang School on the Air on Smart Rice Production, ang industriya sa bugas or the rice industry. Labi na sa atong rehiyon. Si Ma'am Julie Mi Arcomban ang maghatag sa overview kabayan sa Rice Tarification Law or RTL ug unsang epekto niini sa atong rice industry sa ato ang mga rice farmers. After ni Ma'am Kaumban, hisgutan po nato ang the National Rice Program sama sa RCEP, RRP ug uban pa. Ug unsang mga benepisyo nga makuha sa atong mga rice farmers tungod ani nga programa. After ni Ana, hisgutan po nato ang rice situation in the region. Si Ma'am Chunan nakalaban ang maghisgutan ng mga hisgutanan para mas masabtan pa nato ang mga programa sa gobyerno para kanino. Mayubutan sa tanan, ako dahil si Joyly May Rosales Kaumban, Development Management Officer 2, and assigned sa Rice and RCEP na program sa ATI RTC 10. So, karutak na atong paghisgutan ang kabahin sa Rice Tarification Law or the RA 11203. No? So, kita maginato karon no kung sa kasamtangan nga sitwasyon sa atong rice industry. So, unsa man gid ning Rice Tarification Law or RA 11203. So, Public Act 11203, it is an act liberalizing the import and export of rice in the country. So, it replaces the quantitative restriction with purely tariff system. Okay. Nga naman yun nga naaning rice tarification law. Kung sa'y sinugdanan ani, no? So, tuwing 1995, since ang Pilipinas member sa World Trade Organization or kanang WTO, nagkasinabot or na-agreement, no? Nga supposedly at tulagid unta ni nga tubig. Pero tungod kay nakita sa atong pagagamahanan diri sa nasod sa Pilipinas, hindi pa gid ready atong rice industry. So, nag-request ta og special treatment. A good thing ay ila pong gi-allow. So, tuod man after 10 years, 2005, na kita sa ato ang panggobyerno nga di pa gihapon ta ready, no? So, nihangyo na po tag extension of QR, no, up to 2012. Pag-abot na po sa 2012, so nihangyo na po ta, nag-waiver na po ang nasod sa Pilipinas, yung extend lang sa namo na iskan taman lang sa June 30, 2017. Pag-abot ng 2019, which is last year, nakita nga di na yun pwede, no? So muto nga, para ma-realize siya, ihimuan siya og balaod, no? Munang namugna sa 2019, no? Ihimuan din siya balaod. Ang quantitative restriction i-convert into tariffs para maprotektahan ko ng atong mga rice farmers. Napirmahan ng balaod sa ato ang halangdon nga presidente ni atong February 14, 2019. So, Valentine's gift yun ni President sa ato no? So, ipirmahan to siya ang IRR by DA or Department of Agriculture, NEDA, and DBM on April 5, 2009 and na-published sa atong website of the Official Gazette on April 8, 2009. No? So, ang atong RA 11203, no, it amends the Agricultural Tarification Act of 1996, which is the RA 8178, which exempts sa atong rice, no, from tarification since the country is a signatory sa atong World Trade Organization ni atong 1995. So, the quantitative restriction controls the volume of a traded commodity. So, pinagi aning QR, the government does not earn revenues. Ang pag-remove sa quantitative restriction, na-postpone yun siya for 22 years, no, para i-support ang atong mga rice farmers. Pero ang atong waiver nag-expire na siya last June 2017. No? Kasi sa tariff manggod, it is more transparent and removes too much discretion on part of government. So through tariff system, it allows generation of revenues
by the government to fund or provide support sa atong mga rice farmers. So, sa part sa atong mga consumers, no, syempre para ma-achieve ang atong food security, syempre para maka-benefit sa atong mga konsumante, mas daghan na gyud ang supply, and tungod kay daghan ang supply, relatively mumubo ang presyo sa panaliton sa pagpalit og bugas, no? So part po sa atong mga farmers, it provides protection, no, from gikan sa 35% or more nga tariff sa mga imports. And it generates fund to develop the rice industry. Okay, it also provides the opportunity para mag-earn of money from exports of special variety of rice, no? So lower price of rice. As to traders, greater participation in the rice trading and marketing with reduced government intervention. So sa part po sa atong ekonomiya, no, mumubo ang atong inflation, more effective and efficient in domestic rice market. Okay, Section 3 of RA 11203 is the removal of NFA power. Through this section, remove ang 16 powers of the NFA as provided sa Presidential Decree 04 or the NFA's chapter. No? Kani includes licensing sa mga importers, inspection of warehouses, imposition of import and export restrictions, among others. Section 4 is the issuance of SPs, SIC, and transfer of Food Safety Act functions of NFA to BPI. So, this law provides that all importers kinahanglan mag-secure sila og SPSIC or the Sanitary and Phytosanitary Import Clearance. No? Gikan sa BPI, okay, prior to the importation of rice. So, it includes also a provision of automatic approval, no, sa SPSIC within 7 days if BPI fails to release the clearance without informing the applicant of any problems in the documents submitted. So, naka-anchor po din siya sa ato ang balaod nga 7 days supposedly yun, ang mga transactions or mga panginahanglan sa atong kliyente atong makater. So, the food safety regulatory function also of NFA shall be transferred to BPI. As to Section 5 on tariffication, the law replaced, so mula ito, no, ang balaod, iyang i-replacean ang quantitative import restrictions with tariff or tarifa. The bound rate shall be notified by the Philippines in the World Trade Organization. So Section 8, no, on buffer stocking. The law mandates the NFA to maintain rice buffer stock, no, gikan sa local farmers para sa mga emergency purposes o mga disaster relief programs. Kinahanglan po si NFA yan ang i-dispose ang mga stocks before ma-deteriorate ang kwalidad sa stocks. So muna siya namugdapot ang ato ang RCEP, no? In Section 13, it's on Rice Competitiveness Enhancement Fund. So it provides an actual annual appropriation of 10 billion for 6 years. So nagsugod na niya itong last year to in 2009. So, ang katong naka-collect na tariff, no, ang sobra niya dito gihapon siya dapat sa RCEP gihapon na pundo. Okay, so, as provided by law, it is allocated as follows. So, 50% for rice farm machine and equipment, pinaagi sa PhilMe, 30% for rice seed development, propagation, and promotion through PhilRice, another 10% no, for expanded rice credit assistance, through Land Bank of the Philippines and DBP, Development Bank of the Philippines. 10% is for rice extension services. So, ang 70% ni Ana dito sa TESDA, 10% for PhilRice, 10% for PhilMec, and 10% for PTI. So, mga tanong, asa padulong kung musubra sa 10 billion ang makolect na tarifa. So, naatay mga activities na naka-include ni Ana. Okay, so some will go to rice farmer financial assistance, okay, titling of agricultural rice lands, expanded crop insurance, and crop diversification program. So sa Section 13, naka-state with the ani nga nagi oversight and monitoring RCEP Program Steering Committee to oversee and provide policy directions on the integrated implementation sa mga programa, no? Nga naka-accord yun siya, so in accordance yun siya sa atong rice
roadmap. Section 14, no? Atong mga beneficiary planning rice fund shall be those farmers and farm workers o uban nila and their dependents na nalista sa registry system for basic sectors in agriculture or RSBSA sa rice cooperatives and associations na accredited sa DA or Department of Agriculture. Umawa to siya ang sulod sa atong RA 11203 or the Rice Tarification Law. Mayong adlaw sa tanan. Okay. This is Chona nakalaban sa Department of Agriculture nga gahandol sa programa sa rice sa Department of Agriculture. So ang akong kuan karon din higit akong tahas mao ang pag discuss about sa programa sa Department of Agriculture or particularly sa rice program. Tugdan nga for the year 2021 ang atong budget, tibuok budget sa rice program na kita sa 588 million. Ang pinakadakuan na or the 82% of that budget naa sa atong production support services nga mao ang pagpanghatag sa atong hybrid seeds o ingon man usab sa fertilizer. Naghapon tay ipanghatag nga inbreed. Pero gamay lang ni siya. For the whole year do na tay target nga 10,000 plus. Good for 10,000 plus hectares. For the hybrid, ang atong target is for the whole year is 55,631 bags. So ato kana siyang pagaibahin ngadto sa duha ka season. For the wheat season o sa dry season. For the wheat season, ang atong target for the hybrid is 27 hectares. Kining atong hybrid seeds do na kini kaakibat nga fertilizer. Sa isa ka ektarya tagaan ang mag-uuma og isa ka bag nga hybrid seeds o tulo ka bag nga fertilizer which is urea. Then sa atong inbreed do na pud kita ipanghatag nga sa kada ektarya kining atong sa kada ektarya do na tay ipanghatag nga duha ka bag nga fertilizer. For the 2021 ang rice program nag-focus lang ta sa Bukidnon. Kay ang Bukidnon mao man siya ang atong na-identify as hybrid province. Then the rest of the provinces like the Lanao Norte, Misamis Occidental, o ang Misamis Oriental muna sila ang ingon og exclusive. Doon natin exclusivity sa pag-abot na diha nga sa RCEP na sila. RCEP meaning for the seeds, sa seeds lang. Dili ingon nga RCEP nga kay wala ma-identify as RCEP province ang Bukidnon nga dili na pod sila maka-avail sa mga project gikan sa PhilMec. Maka-avail gyapon sila. Ang atong gikuan lang doon na lang tay exclusivity in terms of kamit sa binhi. So ang PhilRice dili na sila maghatag or dili sila mag-allocate og inbreed certified seeds sa Bukidnon. Dito sila ga-focus sa probinsya, aning tulo ka probinsya. Lanao Norte, Misamis Occidental, og ang Misamis Oriental. Ang Camiguin muna siyang gitawag og non-RCEP province. So, gahatag kita og suporta sa Camiguin sa atong pinaagi sa paghatag sa ila og inbreed seeds ug dunay package nga fertilizer. Dili man gud ni siya hybrid ang Camiguin dili sila gadawat og hybrid. So murang gitagaan na nato sila og inbreed under regular fund sa rice program. So doon na pud tay mga sa
sa fertilizer o kining sa high quality seeds nga ipanghatag nato, doon na pud tay mga makinarias or mga farm machineries and equipment nga atong gaihatag sa probinsya sa Bukidnon. Aside lugar sa Felmec, no. So doon na tay ipanghatag nga seed spreader nga 109 ka unit. Then doon na pud tay compact rice or mobile rice mill nga 21 unit. Mechanical weeder, doon na tay 20 units. Then hauling truck, doon na tay duha nga ihatag nato in support dito sa atong RPC sa RPC 2 nga mao ang Maramag Community MPC or MACO. Naghatag ta sa ila og isa ka hauling truck din. Ang isa po din ka hauling truck din hinato ihatag sa Valencia. Din doon na po tayo grain collector nga napulo ka units. Doon na po tayo seed storage. Din hinato siya hatag sa Valencia, considering nga ang Valencia mo ay pinakadako nga production area sa Humay. Kay doon na sila 10,000 physical area sa Valencia is more than 10,000 hectares. Munang ato silang gisuportahan kay para nga mutaas ang atong abot sa atong mga kahumayan. Then doon na po din doon na tay duha ka unit nga SPFS or solar powered fertigation system. Mao ni siya ang naa sa Bukidnon ang isa, napud isa sa Lanao Norte, ug doon na pud tay rehab sa kining sweep nga naa sa Libertad sa Kapatagan. So sa dani karon nga mga intervention nga gihatag nato karon sa mga karon nga tuiga, nakapang-distribute na taog mga fertilizer. Sa atong na-distribute nga fertilizer, doon na natay 75,893 bags nga na-deliver nato sa mga munisipyo. Ako lang ipaabot sa tanan kay naaman din hino tanan mga probinsya nga kining atong fertilizer nara ni sa probinsya sa Bukidnon kay wala na tay unlike sa 2020 nga doon na tay suporta sa mga binhi nga gipanghatag sa PhilRice. Sa pagkakaroon wala na ta maghatag og suporta ngadto sa mga binhi nga gipanghatag sa PhilRice. Nag-focus na ta sa Bukidnon ang atong suporta. Sa dani karon mga tuig nagpadayo sa 2020 do naman tay Rice Resiliency Project. Rice Resiliency 1 o Rice Resiliency 2 under na siya sa Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Dito sa under sa Rice Resiliency 1 doon na gihapon tay gipanghatag nga mga binhi o nagsuporta pud ta pagpanghatag og mga fertilizer ngadto atong support sa PhilRice nga nanghatag og binhi naghatag pud ta og kaning mga fertilizer. Pero kadto nga mga fertilizer giagi to siya sa reimbursement bali nagpalit og ang atong mga mag-uuma nagpalit sa sila og fertilizer then magpakita lang dayon sila sa ilang resibo og ato dayon silang i-reimburse through sa transaction file atong gihatag sa ICTS then ayha dayon sila ma-reimburse ang mga mag-uuma through sa DBP. Doon naman tayo duha ka pamaagi nga reimbursement through FCA. Then sa RRP2 doon na 30,000 good for 30,000 hectares nga hybrid seeds nga atong gipanghatag ngadto sa upat ka probinsya. Then doon na kadto yung mga package nga fertilizer nga for the hybrid doon na siya tulo ka sa kada hektarya doon ay tulo ka bags. Then for the inbred sa isa ka hektarya doon na po siya duha ka bags. Then ang katong mga mag-uuma nga wala matagae o wala makadawat og seeds gikan sa Department of Agriculture
ato gyapon sila maka-avail gyapon sila ani nga suporta sa fertilizer sa kada ektarya. Doon na sila makadawat sila og duha ka bag. Hatag lang og certification si Municipal Agriculture nga nagtanom sila, kana si farmer nagtanom sila gamit ang ilang kaugalingon nga seeds. Then sa pagkakaron, ako magkuanan ko og kining update no nga kadtong hinaot unta pod nga ang kadtong tanan nga mga mag-uuma nga nakadawat og ang kay ang atong fertilizer manggod sa kining RRP2 is through e-voucher. So gitagaan og mga voucher ang mga mag-uuma through sa mga municipal agriculture office, ila pud nang ipanghatag dadto sa mga beneficiary. Then si mag-uuma dayon ila day nang i-claim dito sa identified nga merchant. Kay ang dunay mga atong gitagaan og katungod ang mga munisipyo sa pag-identify kung kinsa na sila nga mga fertilizer merchant nga mao'y mag-serve sa paghatag og mga fertilizer sa atong mga nga dito maka-withdraw sa fertilizer si farmer. So sa pagkakaron doon natay ang atong napanghatag nga amount sa nga through a voucher is 95.7 million na. Doon na siya ay 24,558 farmers. Then sa pagkakaron doon natay na-claim na nga voucher is 83.8 million. Ako na ning ikuano nga sa atong RRP2 doon natay 118.7 million nga kantidad sa fertilizer nga atong gi fund transfer dito sa DBP. Kay ang atong identified nato nga government institution nga financial institution nga moy atong bali atong partner is the Development Bank of the Philippines or the DBP. So doon natay gi-fund transfer sa ila nga 118,776 million. So pagkakaron doon na pud tay 15 million. Ang 15 million naa na siya as amo nang gikuan as Commonwealth. Mao na siya ang spillover from the RRP1 nga gi fund transfer didto sa Central Office DBP. Kining 118.7 million gi-fund transfer nato ni siya dinhi sa Region 10 nga DBP. Then sa pagkakaron ang ako pong hisgotan pod no. Ako pong hisgotan ang mahitungod sa field rice nga ilang mga kay doon naman tay sa RCEF, doon na tay FELMIC, doon na for the farm mechanization, for the seed distribution, ang hatag ani mao ang field rice kapang hatag sila og inbred certified seed. So pagkaron sa wheat season, doon ay target ang field rice nga good for 30,000 hectares. Naani siya sa tulo ka probinsya sa Lanao Norte, sa Misamis Occidental ug sa Misamis Oriental. Sa pagkakaron ang ilang na deliver na ngadto sa mga munisipyo, doon na sila na deliver nga 27,971 ang ilang na deliver na ngadto sa tulo ka probinsya, ngadto sa mga nagkalinlain nga munisipyo. Then sa ato pong paghisgutan ang sa FELMIC kay doon naman pod sila na lang i-summarize no nga sa for 2019 ang FELMIC doon na sila ang amount sa ilang na distribute na ngadto sa mga nagkalain-lain nga probinsya, mga munisipyo o nagkalain nga mga association, doon na sila 257.2 million ang amount sa ilang na distribute. Nagkalain kini siya nga mga
farm machineries na ay combine harvester, na ay four-wheel drive tractor, mechanical rice planter nga walk behind, doon na po mechanical rice planter nga riding type, and etc. Then sa pagka 2020, doon na sila ang total amount nga ilang na procure sa Felmic is 241.3 million. Na-distribute na po nila ni ang kato ilang first trans, pero ang kining second trans, kamulo pa sila nga distribute or turnover ngadto sa nagkananlain nga mga association. Gani lang tungod daning sa atong pandemic, munang wala mapadayon ang ilang turnover sa atong mga makinaryas. So as of now, ang bali total sa ilang total amount for 2019 and 2020, doon na sila more than 500 million nga napanghatag na ngadto sa mga nagkalain-lain nga mga probinsya. Then ang kining mga association nga hatagan sa Felmic ga-undergo po ni sila accreditation. Ang ga-accredit ani ang Department of Agriculture. Ga-validate namo ang kadtong mga association, ang mga ga-validate nato ang mga association. Doon na sila gaipanghatag nga mga documents. Then ato dayong i-validate kung ma-qualify ba sila nga mo-qualify ba sila. Then mosunod mo din ang sundan dayon sa Felmic. Ang ilang i-validate po sa Felmic ang kadtong ato na pong gi-endorse nga validated. So kay dili mo dawat si Felmic kung wala pa siya, dili siya accredited sa Department of Agriculture. So sa pagkakaroon doon na natay na-accredit nga association is 380 association all over Region 10. Ang pinakadaghan, doon na pinakadako nga na dawat ang Bukidnon, considering nga ang 60% of the production is from the Bukidnon. Mosunod na dayon din si Lanao, kay siya man ang pinakadako po, doon na siya man ang sikan, doon na pinakadako nga area of production. Mosunod si Misamis Occidental, then pinakalahi dayon si Misamis Oriental, kay gamay raman ang area ni Misamis Oriental. Ako po dahil ikuano nga sa 2020 ang Region 10 ikatulog kita sa doon ang Region 10 mo ay ikatulong nga dunay highest yield per hectare. Kaya sa 2020 ang atong average yield is 4.65. So dili man gid nato na ma-upsan ang Region 3 kay tag-as na gid kay na og yield ang Region 3. More than 5 metric tons per hectare ang ilang kuan. So usahay na sa datong previous nga mga katuigan sa 2019 ug sa 2018 nakita sa ikaduha nga nakarank ta as sikan sa highest yield kada ektarya. So far naghatag na pud ta og atong budget for 2020 dito sa Central Office. So ang gi-approve nila nga budget nato is 653 million. Do not increase from 588 to 653 million. So dako pod ang atong increase, no? So pero ang pinaka dako gyud nga percentage anaa sa PSS pag-procure sa hybrid seeds o fertilizer. Naa gyud din ha ang bulk of budget nato diha nakapaingon. Then sa uban na dayon sa atong mga assets natay 19 million sa
19 million ginagbay na dayon, pero atong pinakadako gyud nga bulk sa pundo nasa production support services. So, ako lang pang ano sa atong mga mag-uuma nga hinaot unta nga suportaan nato ang atong programa sa Department of Agriculture. Labi na sa probinsya sa Bukidnon nga naa naman gyud atong focus dinhi, labi na sa paggamit sa hybrid nga atong kuana nato, labi na kay naa na pud tay kanang with matching fertilizer, package of fertilizer nga atong gipanghatag. Hinaot-an ta nga mutaas ang atong abot kay mo man na ang twin goals no sa Department of Agriculture, masaganang ani, mataas na kita si ani at sa si kita. So isa sa nakitaan bali taas ang atong kita maong ang paggamit sa mga high quality seeds. Ang inbred seeds or inbred certified seeds, isa man na siya sa atong mga kuano nga high quality seeds. Then ang kini po dayong sa inbred seeds. Kay mo nay then ato po dayong approach is clustering. At ang mga munisipyo nga mo cluster na kita sa pagtanom nato og hybrid nga pananglitan 100 compact na siya, compact area nga sa isa ka sa kung doon na kay 100 hectares, pwede unta nga mas maayo kung isa lang ka variety ang itanom. Pero kung dili gid siya mahimo, pwede nga 50 hectares or 20 hectares, isa lang ka variety ang atong tanom. Kay makita man nato nga pinaagi sa pagtanom o paggamit sa fertilizer, mo taas ang atong abot o mo taas pod ang atong kita. Daghang salamat sa atong mga speakers, no? Nadugangan na po ng atong kahibalo kabayad sa mga programa sa gobyerno para sa atong mga mag-uuma. Kini ang ubos ninyo nga higala, Benjamin Boston Jr. Mag-uban-uban na po kita sunod pohon. Daghang salamat. Oh, naa na kay laing nahibawan. Kanatanan nakatunan sa Palay Aralan. Pangandam sa bisag unsang mga hagit sa panahon. Maong ipaambit ang imong mga nakatunan. Apan mas maayo nga imbitahon na nimo sila sa mosunod nga enrollment aron magkauban na kamo. Gihatod kaninyo sa DA ug pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice. Hinumdumi, mahimong maalamon nga mag-uuma sa Palay Aralan. Oras sa Strong Radio, alas 6:03 na sa buntag.